What's up mananap? This is your Jan and only ug karon kay murag ngit-ngit naman kayo sa ako ang bodega no. So lahi ang ato ang background diri nga side kay nata sala no. So diri ta magmukbang no. Og karon try na to ang Jollibee mukbang kay murag wala ko kapalit atong akong gi-post sa Facebook na 100 pieces challenge. So karon pero ato kaya pong itong buhaton, no? So, karon mag Jollibee mukbang sa tanong. So, natay ko, Andre. Jolly Spaghetti. Na may kasamang chopstick pa yan. Tapos, natay 2 piece chicken na rin. Ay, wala din ako siya ng para spicy. Rice, burger, o akong pinaka-paborito gid sa kuan gyud lumpiang Shanghai ba na siya o ang mga sauce no kaning gravy butang na nato diretso later na nagdali tapos lami jud kay ning sauce sa lumpia sa Jollibee do. Og na po dito Sunday nga nahilis na no na nayabo sa silupin. Pag abot og balay wala na. So sugdan na nato no. So may irog ra din siya no. So sugdan na nato so ipaglangan no kamera. Gutom na magid kaayo. So sugod na ta tay dugaya na to nahon na to ng spaghetti. Spaghetti pababa. Wala na akong soft drinks kay wala, trip lang ako. Mauna! Kaon pa! So, itry day po nato ning ano no kaning spice fries sa Jollibee kaning bag-o nila. So, try na to, mag-taste test po tayo later. Kana, ba na set up. Na siguro tagsak. So, mo to, makalimutan din ako ang So, nangayo ko extra gravy sa Jollibee pero hindi pwede pangayoon kay paliton. Nung kinira itong gravy na. May tabi ba? Kaya ko nagigutom. Gusto lang ka-rice kay diet. Kuno. Mag-up lang naman gulag alas 5. Ngit-ngit na kayo. Nangyip pa ko ganyan extra gravy. Wa na da. So, kaya siya nga mukbang. Jollibee mukbang. Ako lang siyang gipili itong mga ganahan yun ako. Nag-a la carte lang ko sa uban kayo. Taga nag-drink. So, pohon. Magmukbang na pagtag. Jollibee. Panit-panit ako, di niya katakas.
Atong 100 pesos challenge. Buhaton nga pa ako to. Nakalimot kong palit og kuan ka na gamay lang og nga gamay nga. Ka na cupcake or mamon or unsa ba nang parato lang ihala diri no kay naka 100 subscribers na dayta no. Excuse me. Para ko sang idea ba kan celebrate ka ng atong cake ay cupcake sa akong loading nga si Kelly Chus no. If you guys know her, famous siya nga mukbanger taga Luzon. O idol gid kay nako siya. So kanya siya marag celebration na lang po ni siya no. Kaya naka 100 na ka. 100. Dili 100k ha. 100 ka tao. 100 ka subscribers. Ug unsa pa man di ano. Ug katong mga nag-comment sa akong post kay puho na itong isa-isahon. Iyabo na lang natin. Nga. Unsa naman yun. So walang sa kay tabi no kay gutom yung uncle direct. Putan jud sa naning Jollibee no. Nag-init jud ani ba. Sa tubig siguro kay murag nawa na tong uhaw dali no. Check lang na to tong pana. Try na kong insert dire kung ma-insert bang picture katong gi-message sa YouTube creators na congrats Jan, you passed 100 subscribers. Hi Jan, let's have a round of applause. Round of applause mo because you did it. More than 100 people have subscribed to your channel. Now's the time to get out there and shout it from the virtual rooftops. I-shout daw sa rooftop. May rooftop. So, dali na lang ko mo shout. Thank you very thank you very much. Thank you very much. Domo arigatou gozaimasu. Ug kung di siya mo appear diri dara. Ayan. So again, thank you sa YouTube sa pag-message. Galintan ako ninyo. Again. So thank you sa mga nag-subscribe, sa mga wala pa ka-subscribe o sa mga mag-subscribe pa no. Thank you. Okay, salamat. Kaya wala akong nagdahong na maabot kong 100 sa YouTube. Okay. Wala naman. Abig. Karon mag taste test aning spice fries nila. Hang siya gamay gid. Mura siya fries sa kuan. KFC. Nga na yung tirada. Promise. Di siya itong typical na. Ambot kung sa ilang gamit kung potato bagyapon. Kaya itong sa KFC. Murag vegetable ba? Tama ba ko? Or not? Kalasa niya, so lami siya. Tapos hang dyan. Spice dyan. Lami siya, try ninyo. Spice fries. Pag-o man na, diba? Advertise nila sa Soberano.
cheesy. Get. Naman siya lang. Fairness, maka feel good kag ano, halang. Hindi siya fake news. Last one. Last one. Itong burger. Pinaka-paborito ko din ako sa Jollibee. Talaga no, paborito. Alam mo, ang good. Di ko ba nag-mayonnaise? Namata ng mga, basta mga mayonnaise. Pero pag kanina mayonnaise, burger sa Jollibee, mawala naman ang pagkaon. So, murag busog nga yung angkol din, no? So, napay burger pero tiwason niya pa naman ako. Pinaka-paborito ba na ako no? So, na spaghetti, 2-piece chicken, rice, spice fries, o katong lumpiang Shanghai. So, mao na lang rin nagpabili, no? So, again, thank you kayo sa tanan kay 100 na kita kabuok. I mean 100 plus. Thank you. I hope nabusog good mo. Again, thank you good guys tanan nag-watch, sa mga mag-watch, sa mga watch pa. So again, thank you very much. Puho na po sa tong next mukbang, no? Pero buhaton yun nato tong 100 pieces challenge. Ito pa man. So, mao niya tong first Jollibee mukbang, no? So, thank you. Mausban pa ni Puhon. So, bye-bye. Good day.